Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon. Yan usab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langhitong lamdag sa kinabuhi. Og among gipanghinaot nga nining tungura karon, nana kamo sa inyong tagsa-tagsa kadahmotangan o uban sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas din may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapagatod kanato ngadto sa kaluwasan. Nga kini nga kamaturan gitudlo ni Master kanamo padayon sa mga among gitudlo kaninyo o ang mga pagtudlo sa mga kamaturan binasi sumala lamang sa nakasulat sa Biblia o may basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O ning tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsoon sa nagakalain nga mga dapit. Kumusta ka ninyo? Labi na sa mga chapter president nga nagpahigayon na ining maong mga sibihan para maialagad kini. Kumusta ka ninyo? O labi na diri sa PBCM compound, kumusta sa tanang mga kaigsonan nga sa mga kugihon kanunay nga anaa sa pagpadayon sa pagsuportar sa maong kalihukan sa atong programa. O sa pagpahiga usab nga dili nato pagkalimtan atong obligasyon sa binulan para sa atong PBCM Palace reconstruction. O ingon man nga ang atong panagtigom sulod sa katuig adunay tulo ka hugna, ang Agosto 19 ug ang Marso 10 ug ingon man ang Disyembre 29. O ini karong tungura higayuna magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, o ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan ug ako lang mga pagpangmusta sa mga Telebrico family o sa mga tanan natong mga kaigsunan sa pagsuporta ning atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi ug akong ipanginaot nga naa kamo sa kanunay sa kabaskog kapiskay sa mga panglawas o nini karong higayuna ako kamong ihatag sa kauban nga ministro. Kumusta o maayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. O kining maong tulumanon nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa pagtulunan sa PBCM mabati na kini sa 25 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa RP Index Key o Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa alauna ug dinhi usab nining sibihan sa RP Index Key di Dipolog alas 6 ngadto sa alas City ang tagnas kagabihon matag adlaw Domingo kana. O gingon man usab dinhi nining maong sibihan sa DYRV FM dinis Merida Liti mabati usab ninyo mga kaigsunan ng programa matag adlaw Domingo alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon o gisponsoran kini sa chapter president Brother Noel Feliciano ug sa iyang mga kaigsunan mga ginsakpan. O ang mga pagpanimbaya mga pagpangumusta sa tanan nga naga paminaw mga kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika nagasud-ong kanamo via Facebook Live nila ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson sa Blackport, New York. Diniusab sa Oklahoma, USA, kang Sister Rachel Barbosa sa Moramos, Graham. Dini sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family. Ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanamo via Facebook Live. Itong igsoon din sa Prosperidad, Agusan del Sur, Ambrosio Verano and family. Dinis sa San Francisco, Agusan del Sur,
Brother Democrito Badino sa imong pamilya. Dinis Butuan City atong igsoon Demetrio and Hubay and Marina Hubay Campado. Ato usab nga igsoon Engineer Brother Derwin Bobong Mangalos ug yung kapika Rosita ko Mangalos. Dennis Claveria, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Ingon man atong igsoon JC Salazar dinhi sa Lipa, Batangas sa iyang kapika sa kinabuhi ug sa iyang pamilya. O sa tanan nga mga higala nanto nga mga salesman nga nagapaminaw usab nagasudong sa programa dinhi sa Taguluan atong igsoon Brother Jerry Idkila og sa tanan nga mga nagapaminaw nagapatilingog kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Garon sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, Brad Ronnie, Brad Rene, Brad Deber, ang atong pagisgutan karon ang paghiusa sa pagbutar sa eleksyon, pagkuha ba sa imong katungod. Ngano nga ato kini nga naipadayon ang mga pagtulunan. Tungod kay dili nagpasabot nga ang atong mga kaigsunan nangaloya ug ang ato lamang nga gipahigayon kay para makatagad ang mahimong mga mamembro nini nga mao dinhi patakaran nga gitudlo ni Master nga mapasikat sa Biblia nga aduna di ay paghiusa sa pagbutar mahitungod sa dagan sa eleksyon. Pero pagkuha ba na sa imong katungod? Tungod kay kining atong kontra nga nanuka diri sa Dipolog, no, sa RPN DXKD. Kaya atong programa, Brad Ronnie, alas 6 man nga tos alas 7 sa adlang Domingo sa kagabion. O kang iya, nini nga tigpamaba sa SDE nga si Mitchell Bendilio, alas 7 nga to sa alas 8. Unya atong pamati, mura magwa maka-move on. Unya, ang ato unta atong mga paghisgot sa mga nangagi para sa atong pagtulunan. Ato siyang gilayluhan ang mga uban niya nga mga binuang-buang nga mga gusto niyang mahitabo atong tubagon niya di man ato sa pagtubag lagi kay daghan mang tubagonon mao nga doon na sa tay pinasahi labi na adunay mga bag-ong membro nga makatagad sila pero gihimuan niya og pagsupak kung wala sila doktrina sa kayusahan di maghilom lang sila ang iyang gyud nga pagkahilabtonon og pagkakubian aning tawhana ba Pakita mo lagi sa pagkamayang laki. may laki na gipakita niya nga supak gyud siya sa kiusan ato pong hunahuna nga sa atong gihatag nga mga implo sa mga nangagi ang pagbutar man sa atong napilian sa kiusan nga si Presidente karon na elect Bongbong Marcos murag atong hunahuna murag masuko siya bas kay husahan gusto tingalan niya atong iyang napili o kinsa pa kay iyang napilian pod kana mga panghuna-huna nato nga maingon niya na gumikan sa iyang gihimo ni atong pamation kay sa diha daw nga nagpahigayon kami sa pagpasabot nagbalik-balik kuno nini pagpasabot daw nga nabugnaw kuno ang mga membro na nato Brad Ronnie. Okay, atong paminawan ng iyang mga pamahayag. Human nag-eleksyon, nagsigya pag pangampanya nga mag-usagos butar. Duda ko nga ang mga membro nila ron, wala na dahil naghiusa. Duda ko nga ang mga membro nila ron, wala na dahil naghiusa. Katibulag na? Nakatibulag kay, sige, og naghiusa pa nga namang sigog balik, og naghiusa pa nga namang sigog balik nga, kinahanglan god, og mudawat ka sa PBCM nga musulod ka, mudawat ka PBCM nga pagtulunan, musakop ka sa PBCM nga pagtulunan, musunod yung ka sa gitudlo ni Master, musunod yung ka nga maghiusa tayo sa eleksyon. Nakita nato ang iyang mga argumento nga kung wala pa kuno mabugnaw anong sige lang kuno tag balik-balik pangampanya sa eleksyon di mo na pangkampanya kay nga atong boti pasabot nga gi apil sa doktrina nato nga kung mamembro ang mga kaigsonan mo gina ang iyang buhaton or hindi siya matinga niya na sige lang kuno gyapon tag pangkampanya kay human ang eleksyon kay wa pa kuno mabugnaw nganong nagsigili balik-balik kuno tag
hiusa kay pagbulutan, pagbuot ni Master nga panahon sa eleksyon adunay paghiusa. Kay kinibang pulo nga paghiusa gilitok ba ni sa atong magtutudlo baron ang gibilin niya nga aduna gyud paghiusa kung mahimo kang membro sa pagtulod ang PBC kon hain ang kiusan labi na sa panahon sa eleksyon o sa pagbotar. Ug magisgot og kahiusahan Reverend gilitok kini sa atong magtutudlo. Mao bitaw na nga kanunay nato nga ipasabot labi na dunay mamembro dinhi sa pagtulunan sa PBCM nga muni gibili ni Master nga dapat tamdan sa mahimong membro nga kahiusahan. So atong ipabati Reb ang pahayag sa atong magtutudlo para madunggan sa tanan nga muni atong gitamdan pod nga kahugpungan sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM. Atong paminawan ang pahayag sa atong magtutudlo Master Tomas D. Iwi Disenyo. Kinahanglan ang kahugpungan sa mga mayong pagsabat. Alamig ng tato, wala na iglututan. Kinahanglan ang kahugpungan sa mga mayong pagsabat. Alamig ng tato, wala na iglututan. Nabati na to mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw nga si Master nagbili na daan nga kinahanglan gyud daw ang kahugpungan. Kanang gitawag og kinahanglan ang kahugpungan sa paghiu sa lugar sa langit nung pagtagad. Mao kana nga naade diha ang baruganan nato nga langit nung pagtagad ang kahugpungan sa panaghiusa. O kinibang panaghiusa gitudlo ba sa Biblia nga kung ang mga kaigsunan anas paghiusa makuha di ang pagkamalipayon Brad Rene sumala sa Biblia? Gitudlo gina sa balaang kasulatan Reverend ug nakalatid gina sa balaang kasulatan nga adunay panaghiusa ug ang bunga sa panaghiusa adunay pagkamalipayon. Kini nakasulat dinhi sa ang Biblia Seventh-day Adventist Church sa Salmo kapitulo 133 bersikulo 1 ang nagaingon. Anya karon pagkamaayo og pagkamalipayon gayod sa mga magsuon nga managpuyo sa paghiusa. O di matinaw nga kinahanglan di ay ang panaghiusa sa langit nung pagtagad nga walay kinutuban. Dili daw putlon ipaputol ni Master. Dili daw putlon sa mga mahimong sakop ang kahugpungan sa panaghiusa kay mauna ang langit nung pagtagad. Unya sa Biblia gipatinaw nga pagkamaayo gayod mo nang gihisgutan pagkamaayo gayod og pagkamalipayon sa mga magsuon nga nagapuyo sa panaghiusa. Busa kung naa ka sa organisasyon o nasakop ka sa mong grupo nga magsuon nga maghiusa, diha ang makita ang pagkamalipayon sa mga magsuon. Busa gipasabot nato na daan dili tungod kay pahayag nato kung gibalik man Brad Rene, Brad Deber, nga nangaluya na ang membro. Huna raman taon ni aning atong kaatbang, oy. Nakaron, sa Biblia ba, pagka ibalik-balik ba ang mga pahayag? Kinibay para sa pagluwas o kinibat tungod kay gibalik kay naluya ang mga membro ni Brad Deber sumala sa Biblia? O atong pagkabasahon Reb dinhi sa pabor na to silang kaugalingong Biblia SDA kun Seventh-day Adventist Church Holy Bible dinhi sa Proverbio 19 bersikulo 19 nagaingon ini. Ang usa ka tawo nga anaa sa dako nga kasuko magapasan sa silot. Kay kung ikaw magaluwas kaniya kinahanglan nga ikaw magabuhat ni ana pag-usab. Busa ang Biblia ba mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw, kapag ka ang imong pagtulunan o doktrina, balik ko nimo sa pagpasabot. Kay ang tuyog tumong nimo basin ang uban nga wala makatagad niya na para makatagad sila, nakadungog sila nga na sa ilang huna-huna nga ingon niya na di atong patakaran. Ang buot bang ipasabot kung gibalik ang mga pahayag kana nagakaluya? Wala. Kaya ang Biblia nagiyon sa bag-o pa lang gibasa. Kay kung ikaw magaluwas kaniya,
Kay apil man sa doktrina nato. Kinahanglan nga ikaw magabuhat niya na pag-usab. O kung luwason nimo ang tao sa pagpahayag, buhaton nimo na pag-usab para ang pasabot niya na naluya sila. Tanawa ang imong sinabtan, Mr. Bendilio, nga dili pastor sa kininiang Iglesia Adventista del Septimo Dia. Mo kana unya tungod niya ng atong gipakita nga katarungan ni Master nga kahiusahan og binasi sa Biblia. Ano na siya gihimong katarungan? Lain-lain man ni katarungan. Number 1 nga katarungan atong ipabati nga diin nini nato ipasikad ang mga pagtubag og naunsa ang iyang pagpanabot agi lugar og kasuko niya sa kahiusahan nga buhaton sa pagtulon ang PBCM. Atong patalingkong gano'n ang pahayag ni Bendilio, Mr. Bendilio. Okay. Asama na nato makaplagan sa Biblia, otro pod ng PBCM. Nigamit og Biblia, asaman mabasa gikan sa daang tugon hangtod sa bagong tugon, nga naay leader sa relihiyon, relihiyosong pundok, nga iyang giingganyo ang mga butante, ang mga membro niya nga makihiusahon, iyang mandaran nga makighiusa musunod sa iyang napilian nga politiko. Unya violation as Biblia ato nang balik-balikon, violation na. Lamentaciones kapitulo 3 35 ngadto 36. Ayaw mo tuoan ang inyong mga leader, makamong mga membro, ayaw mo paulog-ulog, hadlokon mo mga kamakasala mo. 35 36. 3:35 ug 36 nagingon, ang pagtungina sa katungod sa usa ka tawo sa tubangan sa naong sa labing hataas, ang pagbalitad sa usa ka tawo sa iyang katungod dili uyunan ni Jehova. Oh, di ba na pagbalitad sa imong katungod ikaw membro, ganahan ka ni ining kandidato apan gipugos ka pagpasunod sa imong pangulo? Di ba na pagbalitad sa imong katungod? Gamit-gamiton ang Biblia nga wa man katudlo ang Biblia sa sistema sa atong politiko. Atong nadungog na pamatian ang matinaw kunuhay niyang payag para sa iyang kaugalingon. Nga usa kuno ka violation sumala sa Biblia. Nga ang usa ka tawo daw, Brad Ron, adunay napilian, Rodiber, Brad Rene, napilian kuno ka, napilian lugar ka kunuhay nga ikaw unta ang butaran. Pero tungod kay na ay mga leader sa reliyon nga gihadlok lugar ka, nga ang imong napilian mubaligtad ka na lang lugar kay naamay imong gipasakupan nga namay gitudlo lugar nga kay usahan, imbis di ka ganahan mo butar dito lugar ka mubutar na hinoon. Muna nga nigamit din siya og Lamentaciones 3:35 ug 36. Siya ato ning balik-balikon. Una kita mo balik-balik sa atong doktrina. Di siya mosugot kay naluya ko ng mga tao. Unya karon kay gumikan nini nagbalik-balik man lugar pug ka pagpasabot niya na. Ang inyo di ang mga membro pod imong kauban nangaluya pod kay nag-ingon lugar kay bali sila nga wa di itay doktrina ingon ana pare sa PBCM no. Kaya nganong nagbalik-balik man pug ka anang imong Lamentaciones 3:35-36. Unya sa iya pang pangutana, asa kuno ma-record sa Biblia? Nga naba kuno diha nga mahitungod sa politiko nga hiusahan na pagbotar do na ba kunoy na-record sa Biblia? Sa una iya man ang gipahayag nga sugo ba kuno ang atong Ginoong Kristo para sa kahiusahan sa pagbotar. Ato nang gitubag. Nga sa panahon kang Kristo walay presidente nga gamiton ang pagbutar kay sa panahon kang Kristo hari ang naa ni adto ug kay hari ang ilang buluhaton sa hari. Kung ang hari mamatay, dili kay ang hari eleksyonon o dili adunay paagi pinagi sa successor. Dunay mupuli ana dili ipaagi butar para siya sa Kingdom of Saudi Arabia. Hari ang ilang paagi dito sa nagdumala sa nasod
Busa, diha ni anang dapita, dili ka makabaton nga dunay pagbutar niya na. Ang buhaton sa mga tao, nagiusa sila. Kung dunay bayrunon sa buhis nga ipapatuman diya, magtuman sila unsay mga balaod diha. Pero sa ubang naso diin, ana gigamit ang pagpamunuan isip presidente nga mangulo sa nasod na ang pagbutar. Pero sa panahon kang Kristo, doon kay wala man, ang ilan niya to, nagkahiusa sila sa pagpatuman, sa pagbayad og buhis sa iyang mga tinunan og ni Kristo hangtod pa sa uling apostol nga si Pablo. Mo nang buti pasabot. Pero kay nangita man siya katarungan nga usa kuno kana kabayolisyon, dili kuno gusto ang Dios niya na kay may gipili daw ka nga butaran, di ka na hinon makabutar ato, kay adto naman ka, nasulod man ka sa leader sa relihiyon, nga nang hidadlok tungod daw ni anang kayusahan, ni baligtad lugar kunuhay ka sa imong desisyon. Gibasa pa niya ang Lamentaciones 3:35 ug 36. Atong balikan pagbasa ang iyang gibasa, Brad Ronnie, kung unsay nakasulat diha. Okay, mao ning gigamit ni Mitchell Bindilyo nga teksto. Lamentaciones 3:35 ug 36. Ang pagtungina sa katungod sa usa ka tawo sa tubangan sa naong sa labing hataas, ang pagbalitad sa usa ka tawo sa iyang katungod dili uyunan ni Jehova. Atong nakita nga sa pahayag lugar Kibale, sa giluwatang pamahayag ni Bindilyo, nga nigamit siya og Lamentaciones, nga ang pagtungina daw sa katungod sa usa ka tawo at tubangan sa naong sa labing hataas, ug ang pagbalit daw sa usa ka tawo sa iyang katungod dili daw na uyunan ni Jehova. Ni balitad kuno kanya na kay imo gong gidesisyonan unta nga mo ni ang imong butaran, pero nabali kay niadto man ka naa man ka napasakop sa maong relihiyon nga nay kausahan nga kinilang ang butaran. Ang buot bang ipasabot ni ining nakasulat sa Lamentaciones Bindilyo, una nimo ning rason. Kini ba'y para sa eleksyon? Para ba ni sa imong desisyon unta nga mobutar ka pero nibaligtad ka, busa masuko ang Dios nga si Jehova, kay ambot nimo ipasabot nga ang Dios lugaringon. Naunsa ba ka nga husto na ng imong desisyon? Anang imong gipili nga si Leni Robredo og si Bongbong Marcos, nibaligi ka dito kang Leni Robredo. Si Leni Robredo man ka ang imong gibutaran sa imong konsensya, nibaligtad ka niadto kang Bongbong Marcos. Naman na, di na ba kumuyo na kay naana, ako nang gipapasulat sa propeta nga si Jeremias sa iyang Lamentaciones 3:35 ug 36. Mao ka na. Pero atong susihon ba doon, unsa man ang usa sa pamaagi nga gitulo ni Master diri kanato alang sa pasikaranan kung dunay Biblia nga murag sa huna-huna ni Bindilyo, murag husto na to, pero kung kita sa iyang pagsabot alanganin di ito mautong iyang pagsabot. Ang gitudlo ni Master diri kanato, Reverend, kung magsusitag kamaturan, nagamit man tag mga kasulatan, matod pa ni Master, ang kasulatan kinahanglan itandi na sa ubang kasulatan. Sa ato pa dunay comparison, no? Pagkumparar. Pagtandi. Yes. Bisan pa kini sila, Reverend, kining mga sabadista, doon na po nining prinsipyo nga kinahanglan nga ang kasulatan itandi sa laing kasulatan. Hain man ang imong giingon, Bradron, nga bisan pa ang mga Seventh-day Adventist, kon Iglesia Adventista del Septimo Dia, doon nagyud po din sila ideya nga pagtandi sa kasulatan, pusa dili lamang kanato, mismo sila po naaday niya ng bahina. Pinagi nining ilang basahon, naguluhan Reverend og Steps to Christ, ang dalan paingon kang Kristo, atong mabasa din nga nagprinsipyo usab sila nga kinahanglan nga ang kasulatan itandi sa laing kasulatan. Basahon ako din sa pahina 103 sa gingon de Anti-Stress Classic Steps to Christ, gingon, Scripture must be compared with Scripture. There must be careful research and prayerful reflection. Nasa ato pa, matud pa ang kasulatan, kinahanglan itandi sa kasulatan. Kinahanglan adunay mabinantayon nga panuki-duki og mainampuon
nga pagpamalandong. Kung mao, matinaw nga kung sa seguridad magsusi bindilyo sa kasulatan, ang advice sa inyong kasulatan, diin basihan kining kasulatan nga nasulat pinagi sa Steps to Christ nga sinulat ni Ellen Goldwhite. Kinahanglan di ay nga ang kasulatan ikumparar ngadto sa ubang kasulatan. Unya, kinahanglan daw nga adunay mabinantayon nga pagduki-duki. Mabinantayon ba di pataka lagsulti din nga wa pay duki-duki. Gawas nga magduki-duki og mainampuon nga pagpamalandong. Doon na pa'y pag-ampo nimo sa pagpamalandong kung magduki-duki kas kasulatan. Di ay kay mulargo rag tabi-tabi diha sa imong baba. Pero ang pangutana kay kinahanglan man daing ikumparar ang kasulatan. Pananglitan sa kasulatan nga kung atong susihon ang usa ka gitawag og Kristohanong katilingban nga Biblia. Ang Lamentaciones nga nasulat diya sa ilang Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist. Kung basaw na sa Kristohanong katilingban, gitawag na nagpagbangutan. Na atong susihon ang pagbangutan. Brad Rini, kung unsay nakasulat nga ang pagbangutan katumbas sa gitawag og Lamentaciones. Unya 3:35-36 sa pagkumparar sa ubang kasulatan para makuha nato mao ba kay buti pasabot ni Bindilyo siyang nasabtan nga pagbalit-ad na sa imong katungod nga doon na kay butaran unya nagpatunto ka ng hiniusa pagkahiusa nga di mao ang imong nagustuhan nga butaran. Anya gingon na kana dinhi Reverend, aron ang tao sa katungod kuhaan at tubangan sa labing halangdon, aron ang tao sa hustisya hikawan, dili gyud ni sa Ginoo tugtan. Matinaw nga sa pagkumparar ni Brad Rune nga ang nakasulat sa 35-36 sa Lamentaciones sa pagbasa sa Kristohanong katilingban sa pagbangutan. Ang gipasabot ay aron ang tao sa katungod kuhaan at tubangan sa labing halangdon, ang gipasabot ay aron ang tao sa hustisya hikawan, dili gyud ni sa Ginoo tugtan. Kana diyang tao nga imong hikawan og hustisya. Kinahanglan nga tagaan din nimo ang tao hustisya para ba sa politika na nga nakay napili nga angay nimong butaran pero nihawa ka, nibaligtad ka, gumikan nga naay relihiyon nga imong gipasakupan nga dunay gitudlo nga kayusan dito na lang hinon ka. Mao ba? Pagkalayo ra ang hustisya na nga naa sa tao nga dili nimo hikawan ang tao sa hustisya, dili nimo nga ang hustisya nga ihatag ang kaangayan, baligtaron nimo ng hustisya. Unsa pay dugang pagpahayag sa uban nga mga pahayag sa Biblia, Bradron, kung ikumparar nato? Okay, niat day Biblia Reverend sa mga higalang Jehovah's Witnesses naguluhan kinig ang bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan kung sa English ni New World Translation. Basahon ako dinis Lamentaciones sa 3:35 ngadto sa 36 gingon sa pagpahayag. Sa pagsalikway sa paghukom sa tao nga lig-on ug lawas sa tubangan sa labing hataas, sa paghimo nga hiwi sa usa ka tawo diha sa iyang legal nga kaso. Doon na kuno'y muhimo sa hiwi nga desisyon sa usa ka tawo diha sa legal nga kaso, si Jehova walay pag-uyon. Karon, unsa ang imong na hunahunaan sa maong nabasa para sa politiko ba nga butaran unya nibaligtad ka mo nang dili mo yon si Jehova tungod kay nahadlok ka, ha? Ay mo pag matod pas imong panawagan, ay mo pagtutuo, ay mo pagpahadlok sa hinadlok sa maong leader sa reliyon sa kayusahan. Kay kanang imong nadesisyonan nga napili nga angay butaran, mao na butar bay gisgutan o nakita nato matinaw nga ang pagsalikway sa paghukom sa tao nga lig-on og lawas sa atubangan sa labing hataas. Ang pagsalikway sa paghukom sa tao, kung imong isalikway ang paghukom sa tao, unya unsa man nga imong gisalikway ang paghukom sa tao sa paghimo nga hiwi sa usa ka tawo diya sa ang legal nga kaso, si Jehova walay pag-uyon na kaso ang gisgutan Bindilyo.
nga sinumbunga lugar, instead nga tagaan siya sa makatarunganon nga hustisya, kay gisumbong siya nga walay saktong katarungan, imong gibaligtad ang hukom sa desisyon sa maong kaso, nga legal nga kaso, imong gihiwi para ba sa butar? Sa imong desisyon, Bendilyo, nga imong gipagarpar, nga nibaligtad ka, kay di adto ka, adtong dili angay nimo unta butaran, dito ka paghiusa? O di ba? Naunsa man? Nisalir ba ang imong pag-ampo? Manang mahibaw-an ka nga wa kay ampo-ampo di ay. Kinaplo ng imo, nagduki-duki ka ba? Og nagduki-duki ka, wa kay pagampo. Og nagampo ka, wa dungga. Di dili maunang pagtulunan ha. Kay wa man kadungga. Kay nabaligtan man ang imong pagpanabot. Mo kanang atong nakita sumala sa atong pagtuon sa nakasulat sa Biblia. Nakaron, unsa dayon ang sunod niyang gibuhat? Nagsigunda siya rason. Kay ngano, iyang huna-huna matay sa kaso di ay gipasabot ato legal di ay nga kaso nga naa sa hukom unya imong hiwion, wa nimo hatagig hustisya ang tao, nibaligtad ka ikaw nga maghukom, di mao ang imong paghukom. Nagbuhat na po siya rason oy. Katawa ra ni siya og mang rason. Bation ganing Bendilyo nga pay ubang porsyon nga wa nato matubag, katawa din siya nga ipaglisod tanya, daghan mo gud imong gipangbuhian. Di magpili mi anag asay among atimanon pagtubag. Mong na continuous ni kay imo manghilabtan sa mga nangaging pagtuon nato sa Domingo. Nakaron, ni ay ikaduha niyang rason, apasumpay, kay naggamit na pud siya og lain nga kasulatan. Atong tan-awon og mulaban ba? Okay. Apan dili nato palabyon igsuon. Ato nga tagag pagtagad ang mga punto ang ato nga nasundan kay ilang gidipinsaan gyud igsuon. Ila gyud nga gidipinsaan okay na. Ila kung gidipinsaan igsuon kon inyong napamatud-an nga ay paminawan nga matod pa nila nga ilang gidipinsaan nga hiusag yun sa pagbuto nya ilang gi-refute ang atong gigamit nga limitasyon is 3:35-36 nga wa kuno'y kalabtanan sa buto. Ang punto mga kaigsuonan, ang limitasyon is 3:35 ang gipasabot ni ana kung imong butan ang katungod, balit-aron ang katungod sa laing tao. Nga imo bang pasundon siya sa imong gusto? Mauna ang punto. Unya, kung pananglitan ako, maunay akong gustong butaran. Apan, ingnon kos leader nga kinahanglan, dirita kay muni napilian namo, nako, nga angay mo musundon. Ang pangutana, wa ba kabut is imong katungod? Mumanid akong question mark. Ikaduha, dili niya nato ma-apply. Ato kuning hatagag pagtagad sa mga kaisunan kay ilagon ning gipangusgan. Na? Atong basahon una sa gitawag og Amplified Bible. Naman po ni sila ani. Lamentations 3:35 mga kaisunan. 3:35 og 36. Atong hatagag pagtagad 3:35 and 36 sa Amplified Bible. Tan-aw na to, kung dili ba muhaom, nga dili lang sa pagbutar ang hisgutan nga, dili nimo kinahanglan butan ang tawo sa iyang katungod. Kaya naagani na sa atong konstitusyon. Ato ning pangbasahon karon tanan, basa. 35-36. To turn aside and deprive a man of his rights before the face of the Most High or a superior, acting as God's representative, to subvert a man in his cause of these things, the Lord does not approve. Sa ato pa, to turn aside and deprive a man of his Rights. Di ba gi-deprive nimo ang katungod sa usa ka tawo kung ang maong tao imo nang butan o kinsa iyang butaran nga naaman tay freedom of choice sa panahon sa pagbuto, naaman tay freedom of choice. Atong nakita nga gideprive kuno nimo ang
ihang kaugalingon nga kagustuhan. Kay naman kunoy iyang napilian. Unya gikuhaan kuno nimo siya sa freedom. Oh, nagamit pa siya freedom. Kay gikuhaan man nimo siya katungod kay imo man siyang pabutaran. Pabutaron man nimo siya sa imong napilian nga kahiusan nga di na unta mo iyang gustong butaran. Mga mahal nga tigpaminaw, pag nigamit siya og Biblia nga Amplified Bible, uyon siya nga naapod mi ana. Pag gigamit niya, nausab na to. Nga ang pag-deprive nimo sa katungod sa tao nga, ang imo bang hustisya nga ipakanaog sa legal nga kaso, imong hiwion ang maong paghukom na punta na lugar sa eleksyon. Sa imong napili nga nibali lugar ka, tungod kay napasakop ka ng reliyon nga paghiusa sa pagbutar, sa angay butaran. Tungod lang sa imong nabasa bindilyo sa Amplified Bible. Balikan ta pagbasa, Brad Deber, ang iyang gipasabot dayon atong tan-aon og atong ipahatag ang katarungan ini kung adto gyapon sa punto ni sa iyang gipasabot ni Bindilyo. Okay, Reb. So, Amplified Bible, nya katong ilang gibasa, Reb, kung anto siya nga Amplified Bible, Classic Edition. So, atong pagabasahon, nag-iingon ni ini. Lamentations 3:35 to 36. Nag-iingon ni ini. To turn aside and deprive a man of his rights before the face of the Most High, or a superior, then gi-close an open bracket, acting as God's representative, dayon sa verse 36, to subvert a man in his cause of these things, gi-close an open bracket gihapon, then the Lord does not approve. Kung ato ning hubaron, Reb, sa Bisaya, ato lang isunod og display sa screen, so nagaingonan ini. Ang pagtalikod ug paghikaw sa usa ka tawo sa iyang mga katungod, atubangan sa naong sa labing halangdon o labaw, nagabuhat ingong representante sa Dios, gi-close an open bracket, dayon sa 36. Aron sa pagpukan sa usa ka tawo sa iyang kausa, dayon sunod, gi-close an open bracket gihapon, niining mga butanga, ang Ginoo dili muuyon. Doon na day kausa nga pagpukan sa usa ka tawo sa iyang kausa. Ang Ginoo daw dili muuyon niya na. Ato nang hibaw-an nga adunay kausa nga sa atong pagtuon sa ubang kasulatan, pagtandi, mahitungod sa legal nga kaso imong hiwion na dunay kay kausa nga ang mga naghukom diha imo nang hiwion, di man intaw na para gapon sa eleksyon nga imong napilian nga butaran ni baligtad ka, matod pa ni Bindilyo. Karon, ug kung ang translator ang gibasa ni Brad Deber ang classic edition nga Amplified Bible, nakabalo ba ka, Bindilyo? Nga para makasabot unta ka, dili lamang ang Amplified Bible nga gitawag og classic edition, aduna pay buti pasabot nga na giapasan ka og naapay imuhang Biblia ana, aron ka dili magdana-dana ba, aron ka dili magsalimuang sa mga pagpamatuod. Unsay priba niya na nga dunay apas nga laig edisyon para ipasabot sa tagtungod nga mugawas nga dili mao ang nasabtan ni Bindilyo para i-alkontradiri nato, Brad Deber. Okay, Reb. Sunod tayo basahon, kining sa Amplified Bible, copyright 2015 ni siya. Lahi ni siya sa katong gibasa na to ganiha nga classic edition, Reb. Muna siya ang latest pa ato. Although yung gigamit, Brad Dever, kay 1954 to nga copyright. Oo. Nya kini muna siya ang 2015 nga copyright. Atong pagabasahon, Amplified Bible gyapon. Lamentations 3:35 to 36. Atong pagabasahon nagaingon ini. To deprive a man of justice in the presence of the Most High, to defraud a man in his lawsuit. Oh, na lawsuit diri mabasa na to. The Lord does not approve of these things. Sa pahayag palang daan, to defraud a man in his lusot. Makalusot ka ani, Bindilyo? Para ba ni sa politika? Nga pagbalitan nimo sa imong gidesisyonan nga maunta na imong butaran, pero nagpatunto lugar ka sa leader kay gihadlok-hadlok ka, maong dito ka sa kayusahan nga di mauto unta.
ang angay nimong butaran? Oh, so, Mao ba? oh, atong hubaron sa Arab sa Bisaya. Okay. Okay, so nagaingon ini sa Bisaya nga hubad. Aron sa paghikaw sa usa ka tawo sa hustisya sa atubangan sa labing halangdon, aron sa paglimbong sa usa ka tawo sa iyang kaso, ang Ginoo dili muuyon niining mga butanga. Busa katong imong gibasa Bendilyo nga unang gipakita nga katong classic edition nga kato di ang gi-deprive nimo katong kausa nga dili muuyon ang Dios sa gihimo nga kausa aron sa pagpukan sa usa ka tawo, ang gipasabot aron sa paglimbong sa usa ka tawo sa iyang kaso. Ang Ginoo dili muuyon yan ang mga butangan, naghimo kag kausa nga gi-convince nimo pananglitan dunay maghukom ang justices niya na or justice. Ha? Imong adtuan, himuan nimo mga kausa aron mahiwi ang maong kaso. Mao na gipasabot niya na giya na sa Dios nga kung mahimo kang maghukom, maghatag kag hustisya nga makatarunganon nga hustisya, dili hiwi-o nimo, dili na para gamiton Bendilyo nga ikontra sa mga ministro sa PBCM mahitungod sa kausahan. Unya kinsa may nauwaw ni ron, kinsa may mauwawan. Unya Brad Brad Diver, kay pagkumparan malagi sa uban nga mga kasulatan. Aton na pong atuan ang ubang kasulatan Brad Ron, nga mao lang gyapon ang basahon, pero lain na pud nga kasulatan tuprog nga di maunang nasabtan ni Bendilyo nga nagbandilyo. Okay, niyatay New Living Translation, Reverend. Sahon ang gyapon ako ang Lamentations chapter 3 verse 35 up to 36 gingon kini sa pagpahayag. Atong i-flash sa screen no, gingon, if they deprive others of their rights in defiance of the Most High, if they twist justice in the courts, doesn't the Lord see all these things? Kung sa ato pang pinulungan kung gihikawan nila ang uban sa ilang katungod sa pagsupak sa labing halangdon, kung gituis nila ang hustisya diha sa mga hukmanan, dili ba makita sa Ginoo kining tanan? Oh, ang gisgutan nga gituis nimo ang hustisya diya sa hukmanan, diya sa mga pagsumbong. O nakita nato, para ba ni sa politika nga naa kay gipili nga butaran nga nibaligtad ka? Oh. Busa ang imuha, ang imong gibasa nga Biblia Bendilyo, naami ana, pero sa gibasa nga Biblia nga sa Gula edition 2015 giapasan ka unta dito. Wa di ay ka makasabot sa giapas sa tagtungod niya ng translisyon na. Ha? Nagtumad kag imuha ba? Mo nang makiglalis ka ni ana nga translisyon. Na unsa pay dugang priba nga di gyud na mao gipasabot, mahitungod gyud na sa hustisya nga paghatag nga imong tagaan og hiniwi, di gusto ang Dios nga gibalit-an nimo ang matod nga hustisya sa legal nga kaso, Brad Rene, sumala sa ubang hubad sa Biblia. Aniya pang uban hubad sa Biblia, Reverend, kining ang pulong sa Dios sa pagbangutan. Kapitulo 3, versikulo 34 ngadto sa 36. Dili bot sa labing halangdong Dios nga daog-dawgon ang mga binilanggo o hikawan ang usa ka tawo sa iyang katungod. Dili usab gusto ang Ginoo nga tuison ang hustisya diya sa mga hukmanan. Nakita niya kining tanan. No, nakita nato na naghisgot og bilanggo nga natuis, imbis naalaan siya dili maayo nga magdugay siya diya sa bilangguan kay atagan siya sa matuod nga hustisya sa paghukom, gihiniwi man kay naa may kausa para mahiwi. Mo nang buti pasabot. Di karon ang imong pagsabot karon nahiwi. May pailansa nga nabaw kay matulid, pero kanang imong sinamtan wa gyud na. Di na gyud na matulid. Gawas kong magpasakop ka sa prinsipyo sa among gipasabot kay maulian giga, pero kung magpabilin ka di anana kay nag-after kag sohol, kay kung mahimo kang minister diri wa may sohol, apil mo kag bayad sa radyo, mao man na imong gidumilian o sa uban nga gidumilian, di magpabilin gid ka niya ng imong hinubaran. Nakita nato na gipatin-aw na unsa man nganong nahiwi ang legal nga kaso ang mga nabilanggo, imbis dili makatarunganon, nahikawan sa hustisya.
Tungod kay ang kaso nganong mahiwi kasagaran tungod sa maghuhukom. Ngano man tungod kay kun ang maghuhukom sa burnuhan kanabang tagaan o kuan kini niang kantidad para madaot na ang maong kaso mapabor na sa dili angay unta ipabor dito. Unsay priba Brad Ron sumala sa Biblia? Ani ang prueba Reb? Sa Biblia lang gyapon nga ang pulong sa Dios nako basahon ani sa Deuteronomio kapitulo 16 bersikulo 19. Ang tod sa pagpadayon. Sa 20 na dayon nga bersikulo sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Kinahanglan nga dili nila tuison ang hustisya o kinahanglan nga wala sila'y paboran sa ilang paghukom. Kinahanglan dili sila mudawat og suborno kaya ang suborno makapabuta sa maalamon o sa matarong o maka-impluensya sa ilang paghukom. Busa ang hinungdan ay badron nga mahiwi ang maong kini niang hustisya Kining paghukom nga mo dawat pabor siya niya ni dawat og suborno. Oh. Kung ano usa nga makapahiwi. nakapabuta sa Oh. maalamon ug ang matarong nahimo ng dili matarong Una dili na sa Dios. impluensyahan pinagi sa paghukom ang kausa sa matod nga paghukom nabalhin na. Oh. Na dayon Sa 20 nga bersikulo giingon, kinahanglan mo patigbabaw ang matuod nga hustisya aron mabuhi kamo og dugay og mapanagian ninyo ang yuta nga ginahatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. di matin-aw kinahanglan gyud nga ang guidelines sa Ginoo nga mo patigbabaw ang hustisya sa paghukom nga ipakanaog nimo nga dili mahiwi nga dili mabalit-ad nimo ang maong paghukom dili na kay duna kay napili nga butaran nga politiko pero nabali di ka gusto napugos ka didto sa kahiusahan ang nahitabo dili mo uyon ang Dios niya na di na mao bendilyo ang gipasabot kadaghan na ka na supalpal mo nang giingon mingon ra ba kag luoy kay wa ka mauwaw pila na ka pagpakita nato sa katarungan nga pirmi siya masupalpal bradron unya niingon pagid siya nga imong gikuhaan og freedom ang tao kay imbis maunay iyang butaran di na hinon siya mabutar. Ang balaod sa pagtulunan sa PBCM, ana ang pag-iusa, gibasi sa Biblia. Unya, tungod kay adunay hiusa sa doktrina sumala sa nakasulat sa Biblia nga hiusa, nawa na ang ihang freedom. Susiyo na to sa Biblia, unsa ba ang gitudlo matuod sa gitawag og freedom? Brad Dipper, tungod ba kay nakuhaan siya sa iyang gustong pagbutar, nawadaan siyang freedom, mabay bot pasabot niya na sa nakasulat sa Biblia. Na dili gid Reb natay pagabasahon nga kini nga translation sa Biblia, the Passion Translation. Atong pagabasahon din ni Reb sa John chapter 8 verse 31 and 32 nagaingon ini. Jesus said to those Jews who believe in him, "When you continue to embrace all that I teach, you prove that you are my true followers. For if you embrace the truth, it will release true freedom into your lives." Kung ato ning basahon sa hubaron to sa Cebuano Reb, nagaingonan ini. Miingon si Jesus sa mga Hudiyo nga mituo kaniya, "Kun padayon ninyo nga dawaton ang tanan nga akong gitudlo, mapamatud-an ninyo nga tinuod gayud kamo nga mga sumusunod. Kay kun inyong dawaton ang kamatuoran, kini magpagawas sa tinuod nga kagawasan sa inyong kinabuhi." Ang buot di ay ipasabot sa freedom mga kaigsunan nga dawaton ang kamaturan nga gitudlo ni Kristo. Pag dawaton nimo ang kamaturan nga gitudlo ni Kristo, makamtan o makuha nimo, makabuot nimo ang tinuod nga freedom o kagawasan. Natiaw na. Nakaron, ang paghiusa ba kining nawad-an ba ka sa imong freedom? Dili. Ang pagbutar ato sang tagaan og pagtagad. Unsa bang bot ipasabot sa pagbutar, Brad Dever? Kung sa English boat. Ang kahulugan niya na. Okay, Reb, sumogamit tag referensya Reb kining sa Webster's Third New International Dictionary unabridged sa page 2295. Mo kini ang atong mabasa about aning pulong nga vote nagaingon ini. Vote
and expressions of judgment. Nga kung sa Bisaya pa, usa ka ekspresyon sa paghukom. Sa ato pa, kini di ang butar, pag vote nimo mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, usa di ka naka-expression sa paghukom. Sa Biblia ba, Brad Ronnie, gitudlo ba nga aduna bay buluhaton sa mga katawan sa dis nga gitudlo nga aduna gyoy paghukom, paghiusa sa paghukom kay kanang magbutar ta ato mang desisyon nga atong hukman kinsay atong gustuan nga butaran ana unya kinsay atong gustuan nga hiusahan nato aron hukman nato nga kinigid ang atong padag-on. Sa Biblia aduna gina Reverend, duna tay Biblia nga usa ka Tagalog version ang gitawag ang dating Biblia. Basahon ako sa unang Korinto 1:10. Gingon kini sa pagpahayag. Ngayoy ipinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid, sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, na kayong lahat ay mangagsalita ng isa lamang bagay at huwag mangagkaroon sa inyo ng mga pagkakabahagi, kundi kayo'y mga lubos sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Oh. Sa atong pinulungan, Bradon, O, itong basahon sa atong pinulungan, matod pa, karon hangyon ko kamo, mga igsoon, pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, nga kamong tanan, managsulti sa usa lamang kabutang, o nga walay pagkabahin-bahin kaninyo, apan magmahingpit sa usa ka hunahuna o sa usa ka paghukom. wala ba sa Biblia ang paghatol? Ang pagbutar, paghukom nimo na usa ka expression sa paghukom. Both an expression of judgment. Unya mao na nga maghiusa sa paghatol. Sa paghatag og paghukom nga imo nang gidesisyonan. Matod pa ni Benjilio, kung maghiusa kuno, sayop kuno ang kahiusahan ay sayop. Nga ang mudagan gani sa pagka-presidente, kung gusto mudagan kinsa man, maghangyo man gani nga hiusahan unta siya sa pagbutar aron mo daog. Unya sa doktrina sa pagtulon ang PBCM nga nakasulat sa Biblia, ang paghatol pinagi sa paghukom sa pagbutar. Mao na hinoy babagan unsay priba? Niya. Si Bongbong Marcos sawa pa mailik as a president, naghangyo sa mga katawhan nga og mahimo hiusahan siya sa pagbutar tungod kay siya naaman niya ang kapasidad o karapat-dapat og di man ganing kuno mubutar ka ngadto sa lain kung di man lugar ka makagusto kaniya. Unsay priba? Atong pametiun si Bongbong Marcos. Okay. Sa aking mga kababayan, sa Mayo 9 ay gaganapin ang isa sa pinakamahalagang halalan sa ating kasaysayan. Nasa panahon po tayo ng matinding krisis at pagbabago, ng pandaigdigang krisis sa ekonomiya na likha ng pandemya. Presyo ng mga bilihin na nagtataasan sa kabila ng kawalang hanap buhay ng maraming pamilya na pinaigting ng pagtatalo-talo at bangayan ng dahil sa umiinit na politika. Ang halalan sa Lunes ay isang sangandaan sa ating paglalakbay. Kaya 2 bagay lang po ang hihilingin ko sa inyo. Una, sa gitna ng krisis, ay dapat nating harapin ang paghahanda para sa magandang bukas ng nagkakaisa, para sa magandang bukas ng nagkakaisa. Talikuran na natin ang hindi pagkakaunawaan at ang pagkakahati-hati. Talikuran na natin ang hindi pagkakaunawaan at ang pagkakahati-hati at tangkilikin na natin ang mapagkaisang leader na maghahatid sa atin ng mas maunlad na bukas. Pangalawa, hangad ko na ako po'y maging karapat-dapat sa inyong pagtitiwala. Gayunman, kung iba ang inyong napupusuan, ay hiling ko po rin sa inyo na sama-sama tayong pumunta sa ating mga presinto at bumoto. Kailangan natin makiisa sa halalan. Ito'y sagrado nating pananagutan sa ating bayan sapagkat isang mahalagang sangkapito ng proseso ng ating paghuhusga. Sapagkat isang mahalagang sangkapito ng proseso ng ating paghuhusga kung sino ang mamumuno pagkaraan ng pilian. Maraming salamat
At huwag po nating kalimutan na sumunod pa rin sa mga health protocol ay nasa panahon pa rin tayo ng pandemya. Bongbong Marcos po, numero 7 sa balon. O nakita nato mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan ang nakapalinaw nga naghangyo si Presidente elect Bongbong Marcos nga na-elect na gyud nga magkakaisa kuno dili kuno nga magkatibulaag. Di naghangyo siya nga adunay kihusahan ang mga butar o ang bumubutar na kung sa amo ang kausa siya ay among napilian. Mayon ka nga, di na maayo ng gibuhat na mo. Pabuyag mga kabindilyo. Unya, nag-ingon siya nga, kung di kuno nimo siya napupusuan, dili kuno nimo siya nahigugmaan, di adto ka sa pag-abot, maghiusan gyapon ka mo, adto ka sa pagbutar. Kung kinsa may imong magustuhan di ay. Kay, kung kinsa ang karapat-dapat, kinahanglan kuno ang paghuhusga sa magiging leader ng Pilipinas, ng ating bansa. O di, naaang gisgutan sa Tagalog pa, paghuhusga. Brad, Rene, kung atong atuan ang gihatag sa Google nga kahulugan sa paghuhusga, unsa daw niya na ngadto sa English gikas Tagalog. Gikas Tagalog ngadto sa English. Ani araben dirita mo lili ning google.com Filipino paghusga, sa English judgment, o sa translation of paghusga, judgment, paghuhukom, paghatol, pagpapasiya, parusa, kaparusahan. O, nakita nato nga ang gipasabot di ay nga paghusga o judgment. Nakabalo si Bongbong Marcos ang translation of paghuhusga mo nang giingon judgment. Sa synonym niya na sa Tagalog, paghuhukom, paghatol, pagpapasya, parusa, kaparusahan. Wa ba sa Biblia ang paghatol? Na bag-o pa gibasa ang unang Korinto 1:10 sa gitawag nga Biblia, ang dating Biblia. Nakana? Muna ang bot na to nga ipasabot. Busa, tungod kay kini, prinsipyo man sa katumanan na diya sa Espiritu Santo, brethren, natural. Ang Espiritu Santo magatudlo ni ining tanang mga butanga mahitod sa kamaturan. Unsay priba, brethren? Tinuod ka na, o gatong basahon rin ang nakasulat sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 25-26, no? Ato lang i-display ang maong versikulo sa Biblia. Sa Biblia, sa SDA Bible, ato ipabor sa pagbasa gingon. Juan 14, 25-26, gingon. Kining mga butang nga gisulti ko kaninyo, samtang nga niya paakuban kaninyo, payag sa atong Ginoong Hesukristo. Apan ang manlalaban ng Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, ang Espiritu Santo kuno magtudlo sa tanang mga butang ug magapahinumdom pod ang Espiritu Santo sa gisulti ni Kristo kadtong prinsipyo. Nakita nato mga mahal namong tigpaminaw. Mo na nga dili mi mauwaw sa gitudlo ni Master Renamo nga kayusan, wala mabungkag gisulayan ni Mr. Bindilyo aron ibandilyo ang kasaypanan namo. Mao nang niingon mi sa dugay ng panahon nga sa group of wadab pa nga singer, pag tumatagal lalong tumitibay. Nagkadugay nagkaligon ng among rason, sige siyag panghilabot bisag dito na unta mi sa politika nga pakigiusa, iyag yung bungguon kay sayop kuno tong amo na naggamit pa siyag sitas Lamentaciones 3:35-36, nagpalaban siya lain nga duha ka bersyon. Pero nilaban ba niya? Wala. Nagpabilin nga ang gipasabot. Kaso nga dili angay sa Dios nga hiwion ang paghukom sa mga kaso tungod lang kay gisabornohan ka. Ha? Kinahanglan di ka mo dawat og saborno. Ang kaso, ang hustisya ipakanaog nga dili ka mo baligtad, dili kay kana para nga gipugngan ka nga ayaw pagbaligtad kay mao na nay imong na desisyonan nga butaran, patuntuman ka anang relihiyon nga kiusan, nasaypan nimo na Bindilyo. Og tungod kay miabot naman ng oras among gipanghinaot nga lamdagan kamo sa kamaturan nga maoy makapaghatod kanato sa kalawasan. Sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr., kini ang inyong alagad,
Ebanghilista Reverend Charlie Ihinyo ug sa ngalan sab sa kauban nga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Trisaba. Kinausab si Brother Rene Telebrico. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.